Tungkol sa timaan sa krus sa among mga kaaway, mawiin mo kami Ginoong Diyos namin, sa ngalan samahan ug sa atin sa Espiritu Santo. Amen. Mituo ako sa Diyos na Amahan, makagagahong sa tabi, magbubuhat sa langit ug sa lupa. Mituo ako sa iyang anak nga bugtong nga si Jesucristo, Ginoo nato, gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Santa Maria nga Birhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa cross, namatay o ginulong, nikunsan sa mga minatay sa ikatulong ka adlaw na banhaw siya. Misaka sa langit ug nagalingkod sa duol sa Dios nga Amahan, gikan nito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Mituo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, ug sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhi walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdayon ng imong anak, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, inisayon mayroon sa langit. Ang kalanan namo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Pasayloha kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulan, hinunua mo sa kami sa mga kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kami. Bulahan ka sa mga babae nga dako, ug bulahan man usab ang mahal nga buto sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kami. Bulahan ka sa mga babae nga dali, ug bulahan man usab ang mahal nga buto sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kami. Bulahan ka sa mga babae nga dali, ug bulahan man usab ang mahal nga buto sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo ko kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa aming ikamatay. Amen. Himaya sa mahal sa atin, o sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga Katoliko, nga walay katapusan. Amen. Mga misteryo sa himaya. Ang una nga dekada sa misteryo sa himaya, mao ang mahimayaong pagkabanhaw sa atong Ginoong Jesucristo. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdayon ang imong anak, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kananan namo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panunan, hinunua kuwasa kami sa mga kadautan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kami. Bulahan ka sa mga babae nga dali, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo ko kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa aming ikamatay. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kami. Bulahan ka sa mga babae nga dali, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo ko kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kami. Bulahan ka sa mga babae nga dali, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo ko kami mga makasasala, karon ug sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iapo ko kaming mga makasasala, karon sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iapo ko kaming mga makasasala, karon sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iapo ko kaming mga makasasala, karon sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iapo ko kaming mga makasasala, karon sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iapo ko kaming mga makasasala, karon sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iapo ko kaming mga makasasala, karon sa oras sa aming ikamatay. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iapo ko kaming mga makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya samahan sa amon o sa Espiritu Santo, maingong sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasalo ang kami sa among mga sala katanan, luwas sa kami sa kalayo sa impyerno, dadagtanan kalag sa purgatorio ato sa langit, na binakadto na kinahanglan pag-ayos sa inyong Diyos ng kaluoyong panama. Ginoong Jesucristo, anak sa mahal, ipadala karon ng inyong Espiritu nga sa kalibutan. Papuya ang inyong Espiritu ninyo sa kasing-kasing sa tanang naso, aron maampingan kami sa tanang kadautan, katalagman at gubat, ang Senyora sa tanang naso, ang mahal nga Birhen Maria, mahimunta ang among manalangin. Amen. Ang ikaduha nga dekada sa misteryo sa himaya, mao ang pagsaka sa langit sa anak sa Diyos. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdayon ng imuhanan, moabot ka namo ang imong harian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maayong sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasalawa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itudyan sa mga panulay, hinunuan, uwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bubo sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iapo ko kaming mga makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iapo ko kaming mga makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o
ugulahan man sa ang mahal nga bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo ko kaming mga makasasala, karunong sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaakan mo. Ulahan ka sa mga babae at anak, ugulahan manusap ang mahal na bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo ko kaming mga makasasala, karunong sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaakan mo. Ulahan ka sa mga babae at anak, ugulahan manusap ang mahal na bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo ko kaming mga makasasala, karunong sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaakan mo. Ulahan ka sa mga babae at anak, ugulahan manusap ang mahal na bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo ko kaming mga makasasala, karunong sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaakan mo. Ulahan ka sa mga babae at anak, ugulahan manusap ang mahal nga bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo ko kaming mga makasasala, karunong sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaakan mo. Ulahan ka sa mga babae at anak, ugulahan manusap ang mahal nga bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo ko kaming mga makasasala, karunong sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaakan mo. Ulahan ka sa mga babae at anak, ugulahan manusap ang mahal na bunga sa tiyan mo sa Jesus. Himaya sa mahal Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo ko kaming mga makasasala, karunong sa oras sa aming ikamatay. Amen. Himaya sa mahal sa Anak, sa Espiritu Santo, maingon sa sinundan, karunong sa gihapon ug sa mga katuigan, nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala at tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Tanan kalag sa purgatorio nga salamat. Labi na kanto ng kinahanglan pag-ayos sa inyong Diyos no kanuuy ug panabang. Ginoong Jesucristo, anak sa Amahan, ipadala karon ang imong espiritu kanhi sa kalibutan. Kapuy ang imong espiritu dinhi sa kasing-kasing sa tanang nasod, aron maampingan kami sa tanang kadautan, kadalagman ug gubat. Ang Senyora sa tanang nasod, ang mahal nga Birhen Maria, mahimuta ang among manalaban. Amen. Ang ikatulo nga dekada sa misteryo sa himaya, mao ang pagkunsad sa Espiritu Santo sa mga apostoles o kang Santa Maria. Amahan namo ang anak sa mga langit, pagdayon ng imong anak, muabot ka namo ang imong ingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ug dili mo kami tugyan sa mga panulat. Inanuag, dosa kami sa kalautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaakan mo. Mulahan ka sa mga babae nga tanan, ug mulahan manusab ang mahal nga bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo ko kami mga makasasala, karunong sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaakan mo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang mahal nga bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo ko kaming mga makasasala, karunong sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaakan mo.
Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo ko kaming mga makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo ko kaming mga makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa mahal sa anak, sa Espiritu Santo, may sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga katuigan, nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaluhan kami sa among mga sala ang tanan, luwasan kami sa kalayo sa impyerno, dadang tanan ka lang sa purgatorio ato sa langit, labi na kadtong nagkinahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Ginoong Jesucristo, anak sa mahal, ipadala karon ang imong espiritu nganyan sa kalibutan. Papuya ang imong espiritu dinhi sa kasgasin sa kanang nasod, aron maampingan kami sa tanang kadautan, katalagman ug unuban. Ang Senyora sa tanang nasod, ang mahal na Birhen Maria, mahimo unta nga among manalaban. Ang ikaupat nga dekada sa misteryo sa himaya, mao ang pagpasaka sa langit sa mahal nga Birhen Maria. Amahan namo anak sa mga langit, pagdayago ng imong ngalan, wabot ka namo ang imong harian, matuman ang imong pabuo, dinhi sa yuta may magsilang. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga pasaylo kami sa mga nakasala kadamo, ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Hinunua losa kami sa kalautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo ko kaming mga makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos,
Iapo mo kami mga makasasala, karunong sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang mahal nga bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iapo mo kami mga makasasala, karunong sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang mahal nga bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iapo mo kaming mga makasasala, karunong sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang mahal nga bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iapo mo kaming mga makasasala, karunong sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang mahal nga bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iapo mo kaming mga makasasala, karunong sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang mahal nga bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iapo mo kami mga makasasala, karunong sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang mahal nga bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iapo mo kaming mga makasasala, karunong sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang mahal nga bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iapo mo kaming mga makasasala, karunong sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang mahal nga bunga sa tiyan mo sa Jesus. Himaya samahan, Santa Maria, Inahan sa Diyos, iapo mo kaming mga makasasala, karunong sa oras sa aming ikamatay. Amen. Himaya samahan sa Anak o sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karunong sa gihapon ug sa mga katuigan, nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasinuha kami sa among mga sala katanan, luwasa kami sa klayo sa impyerno, tanan kalag sa purgatorio ngadto sa langit, na binakadtong nagkinahanglan pag-ayo sa imong Diyos nung kaluoyong panahon. Ginoo Jesucristo, anak samahan, ipadala karon ang imong espiritu ngadto sa kalibutan, apuya ang imong espiritu dinhi sa kasing-kasing sa tanang nasod, aron mapingan kami sa tanang kadautan, katalagman, gubat. Ang Senyora sa tanang nasod, ang mahal na Birhen Maria, mahimunta nga among manalaban. Amen. Ang ikalima nga dekada sa misteryo sa himaya, mao ang pagpurong-purong sa mahal nga Birhen Maria. Amahan namo anak sa mga langit, pagdayon ang imong ngalan. Moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Pasalawa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Hinunua, nawasa kami sa mga kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang mahal nga bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iapo mo kami mga makasasala, karunong sa oras sa among ikamatay. Amen.
Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Ama, sa Anak, o sa Espiritu Santo, mayon sa sinugdan, karon ug sa gihapon sa mga katuigan, mawalay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasalawang kami sa among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, tanan-tanan ka lang sa purgatorio ngadto sa langit, labi na kadto ng kinahanglan pag-ayos sa imong Dios nung kaluoy ug panatag. Ginoong Jesucristo, anak sa Amahan, ipadala karon ang imong espiritu ngadto sa kalibutan, papuya ang imong espiritu dinhi sa kaskas sa tanang nasod, aron mampingan kami sa tanang kadautan, katalagman ug guban. Ang Senyora sa tanang nasod, ang mahal nga Birhen Maria, mahimong ta nga among malalaban. Amen. Maghimaya ka, Reyna, inahan sa kaluoy, kinabuhi, kinatapis, ikaw ang kinauman naman. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanini, mga hiningin lang anak ng Eva. Nagapamupaw kami, nagaagulong, nagapakilak ng walong galuhaan. Nanamong magalampo, ilingin mo kanamo ka ng imong mga mata, maluluyin. O kunubos na iniiling pangingilin, ipakita mo kanamo ka ng imong anak na sa Jesus, nga mahal nga bunga sa tiyan mo. Ay maagmo, ay maluluyon, ay matamis nga Birhen Maria. Iampo mo kami sa tangaynahan sa Dios, aron mahimo kami tako sa isaan sa Kristo. Mag-ampo kita.
O Diyos, kansang buktong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ng pagkabanhaw, makakabot alang ka namo, sa mga ganti sa kaluwasan tunay. Itugyan namang ipangamuyo, na kami nga nagkapapalandong ng mga misteryo sa Santos Iyamang Arsay, sa bulahan nga Birhen Maria, makasunod ta sa ilang ipasabot, ug makakabot sa ilang saa. Pinaagi kang Kristo nga among Ginoo. Amen. Litania sa mahal nga Birhen Maria, Ginoo, kaluyi kami. Kristo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Kristo, duka kami. Kristo, pamatia kami. Diyos Amahan sa langit, kaluyi kami. Diyos Anak manunubos sa kalibutan, kaluyi kami. Diyos Espiritu Santo, kaluyi kami. Santa Trinidad, Diyos nga usa, kaluyi kami. Santa Maria, iapo po kami. Santa nga inahan sa Diyos, iapo po kami. Santa nga Birhen sa mga Birhen, iapo po kami. Inahan ni Kristo, iapo po kami. Inahan sa grasya sa Diyos, iapo po kami. Inahan nga butli, iapo po kami. Inahan nga wala ilapti, iapo po kami. Inahan nga sa sala wala mabuling, iapo po kami. Inahan nga buutan, iapo po kami. Inahan nga tapos daikon, iapo po kami. Inahan sa kanunay panabang, iapo po kami. Inahan sa magbabuhat, iapo po kami. Inahan sa manunubos, iapo po kami. Birhen nga sa kaalam o laingon, iapo po kami. Birhen nga gitahod namo, iapo po kami. Birhen kang sang kadayganan diawit namo, iapo po kami. Birhen nga gamhanan, iapo po kami. Birhen nga maluluyon, iapo po kami. Birhen nga matuohon, iapo po kami. Salamin sa katarungan, iapo po kami. Lingkuranan sa kinaadman, iapo po kami. Hinungdan sa among kalipay, iapo po kami. Kalis sa espirituhanon, iapo po kami. Kalis sa kadungganan, iapo po kami. Mabulong kalis sa paghalad, iapo po kami. Rosa nga dili matukid, iapo po kami. Lantawan ni David, iapo po kami. Lantawan nga gari, iapo po kami. Balay nga bulawan, iapo po kami. Arka sa kasabutan, iapo po kami. Danghaan sa langit, iapo po kami. Bituon sa kabuntagon, iapo po kami. Kaayuhan sa mga masakiton, iapo po kami. Nalampanan sa mga makasasala, iapo po kami. Maglilipay sa mga nanagsubo, iapo po kami. Hinabang sa mga Kristiyanos, iapo po kami. Reyna sa mga Angeles, iapo po kami. Reyna sa mga patriarka, iapo po kami. Reyna sa mga propeta, iapo po kami. Reyna sa mga apostoles, iapo po kami. Reyna sa mga martires, iapo po kami. Reyna sa mga confessores, iapo po kami. Reyna sa mga birhen, iapo po kami. Reyna sa mga santos, iapo po kami. Reyna nga ipanampon sa sala nga panlundo, iapo po kami. Reyna nga ipanampon sa langit, iapo po kami. Reyna sa Santos Iyamang Rosario, iapo po kami. Reyna sa pamilya, iapo po kami. Reyna sa kalinaw, iapo po kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa sala sa kalibutan, pasiluan kami Ginoo kay kami nakasala. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa sala sa kalibutan, pamatia kami Ginoo, ingon ng mga anak sa Diyos. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluyi kami. Iapo mo kami, Santa Ngainahan sa Diyos, arunahin mo kami takos sa mga gisaan sa Kristo. Mag-ampo kita, O Diyos, kansang bugtong anak, pinagi siyang kinabuhi, kamatayan ng pagkabanhaw. Nakakabot alang ka namo sa mga ganti sa kaluwas sa punhay, itong yan amang ipangamuhi, mga kami nga nagapamalandong, yung mga misteryo sa Santos Iyamang Rosario, sa bulahan nga Birhen Maria, makasunod ta sa ilang ipasabot, o makakabot sa ilang isaan. Pinagi kang Kristo, amang Ginoo. Amen. Orasyo Ipirata mahitupod sa hulga sa COVID-19 virus.
Diyos among Amahan, isangpit kami kanimo, niiling panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami, batok ni inihulga sa COVID-19 virus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuonan, ug naghiagom sa kadaghanan. Nangaliw po kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ining maong virus nga nagdala sa makalilisang sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga huna-una sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakito, subay sa ilang katapos o diniyugan sa gugma o kaluoy. Kanina usab nga mga kawan sa lokal o nasudnong panggamhanan o kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong pandemya. Mahatagan unta sila sa imong Diyos ng laban. Nangaliw po usab kami kanila nga nahiamog sa maong pandemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanihan kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan o pagtabang sa mga nakinahanglan. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak nga nagabuyo o tagahari, uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo po kami. San Rafael Arcangel, iampo po kami. San Roque, iampo po kami. San Lorenzo Ruiz, iampo po kami. San Pedro Calungsod, iampo po kami. Señor Santo Niño, kaluyan mo kami. Señor Santo Niño, kaluyan mo kami. Señor Santo Niño, kaluyan mo kami. Sa ngalan sa Mahal ug sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen.